presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama. Kinanusab ang iyong Kuya Joel, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsuunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit yung kita sa mga produkto sa SID Marketing Incorporated, sama sa Panyawan Liniment Oil, SID Panyawan Coffee Mix, SID Celebrity Koji Soap, SID Celebrity Beauty Soap o sa Kogon Herbal Capsules, mga produkto kini sa SID Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama, mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Gloria. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan, niya ang sugilano ni Gloria. Usahay ang kabuutan sa tao kung malabanan, abusuhan gid sa uban. Mao niya kung bana, tungod kay buutan na kaayo gi abusuhan. Pero aron inyong masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko sa pagsugod ini ang tanan. Tumanunta gayo. Ay kapuya gini mo kung ako kanta ako ra. Kamuya ni mo uy. Unsa man? Ay kadang kuan ba kanang day? Oh. Nakapamahaw na ka. Na uy, kitang duha nagsaw nalimot ka. Hala tiguwang naman in taong ka uy. Kining dili ba nga ako, bisag kaingon nya taon atong silingan pasmo ka. Nagapamahaw mao nang wa kay pamahaw ba mao nang gusto nimo nga magyaw-yaw lang ka dihag mayo. Wa ko magyaw-yaw. Nayabag. Nagkanta ko. Wa ko magyaw-yaw. Yabag naman tingali ka. Dili ako yabag, day ikaw yabag. Sa? Nahak, hinawayon ning panuhak ay. Asto na rin, kay mahiblan tanimo ba? Pawa dia, pawa dia. Imo lang siyong gibadshot da. Apil-apil para makaganta na Day ako. katuotan ako, kay mahal kayong down payment sa mental. Kita sa ato. Sakit no. Sakit Naanad no. ako, naanad ako. Naanad Sige, ka. kinudukol sa kaldero, naanad ako. Pahawa dia, bi. Kay tingalig si karang ko ng bangkang ni mo hanggawa karon. Pahawa dia! Oo, day. Pahawa na yan! O, lagi! Ingon ini akong bana manungog, wagi buot ba? Mo nang usahay maglagot ko ani niya. Unya to. Sige pre, salamat ha, amping ha. Ay, salamat pre ha. Ako lagi ding ni iuli lagi pre. Nani dagan gasolina pre? Oh, wait. Murag waro ba? Nalimut ko pag gasolina kapon. Habis gamay lang taong soda na, pag gasolina lang na. Ay, para ba ko'y pang gasolina pre? Ay. Sige lang. Kari lang yung gasolina. Sintos oh. Mura magagumpa. Mura ka Alduin. Pahawa kayo pag gasolina niya pa. Salamat kayo pre ha. Yari na ko pre! Pero pasig, maplata niya ko pre ba? Ay, Uy, pala na oy. Nakunsaw. Kastipan na lang ko na yung mga interior pre. Pre, kapila na mo pantapak pre. Sige. Babul kita. Lamat pa. Lamat iba. Sige. Anto na ko pre ha. Ibalik lagi na akong motor mo, promise. Sige. Amping. Salamat pa. Ay, paghuwap sa kanya. Kaluoy, tao. Kumpare, biyo, tao. Pagka makaluluoy. Hay, hindi na ko sa butang akong gibati nga magtanaw niya nga nagpakiluoy taon kayo. Ay, palit gasolina. Wala tayo, palit og para bulok. Kinsa to do? Ay, parimiyot, day. Nga naman sa may tuyo ato. Ako, ang motor, iyam ko na yuli dayon. Nya. Naman lagi kay gituno nga kwarta sa ato, kakita man ko. Ay, para gasolina, day. Sibak ko taong hubsan taon. Madaot, motor, hubsan.
Siya di ay, wala siya para ipagkasulina ato. Ay, wala lagi. Mabitang ng huwam taon siya. Kay siya, doon ako nilaktong taon. Bisag abot, asa to siya. Huwag man siya i-complete taon. Nya, nagtunol pa man siya kaglaing kwartaon sa naman sad. Parbulkit to day, parbulkit. Basin taon, tawag matunok taon, ang ligid ug lansang taon. Nya, wa siya kabulkit. Pawang itagaan sa parbulkit. Ang taon ni mo tablo eh. Ungon day, sa iblima na. Ayaw pala ani ang imong kamaayong tao kag giabusahan na ka na unsa baya ka. Sagdi lang day, ginuoy mo bawas sa to, ana. Kung ila kong binuangan, manubag sila sa Ginoo. Ginoo ko ni mo tablo, kundi ka masantos ambot lang ug asa ka paingon. Oh, day Gloria. Sus, ma'am, di ko ka magmahay anang isda. Kay labas pa'y taon kayo na. Siguro kang labas pa ni. Oh, taon, ma'am, uy. Nya ano puwa namang kanig mata. Oh, natular naman yun na, ma'am, uy. Natural. Oo, natural na sa isda nga magpuwa ang mata. Abe, ikaw ko no, ang butang ka ilawom sa dagat. Nya, pila ka oras sa ilawom. Di ba, mamuha ng mata mo? Oo, mamuha mo yun ng mata na to. Bisag diya ta ibabaw sa dagat. Hangin lang, nasa mo tagdagat. Awa na silingan ninyo sa atbang. Wa pagani na mo atog dagat ha, puwa ng kaigmata. Gipiskat man na good. Nga naman, ma'am. Nagtuo kang way isda nga piskaton? Uy! Day, palitan lang. Luoy kay nanay day. Koy halin taon. Palitan lang. Ha? Bitaw, ma'am. Maluoy sa taong kanako, ma'am. Uy, pila na gud ka kilometro na akong lakaw nga maglukdo aning banggira nga gibutang nga isda. Unya usay magtuto paari pa ingon sa kong liog. Mao ba? Bantog rang tan-aw na ko nimo murag mouse na kay ka. Grabe naman sa ka, ma'am. Oy. Day, saging na mao. So, ibig pagtuo di mo ng taong man na ginamos. Ha? Kining ng tinabal. Tablo sad oy tinabal naman yung tawag mo ana. Ay, kalain na, ha? Wida. Sige, pagyaon ko lang palit yung isda. Pila mo itanan. Usahay makita na ko nga may sobra na gid ang kamaayong tao ini akong bana, mo nang mag-away gid mi ani niya pirmi. Unya. Day. Isang taon. Kaya kwinta ha. Kung pila taon manggawas kwarta si Bubitaka, Ulbursa. Ha? Kaya ang Ginoo ano magkwinta sa pilay atong madawat nga grasya gikan niya. Isang taon kay. O lagi pero sobra na kay na dung. Uy, wala tay mahabilin nga ato. Man, okay pagsalis Ginoo eh. Daghan mang grasya nga moabot na to. Mabitaw nga, hatagan ta, manghatag ta, hatagan po ta sa Ginoo. Di ta magtangag grasya. Kay mo man giniingon nga, share your blessings. Share lagi pero di sa tanang panahon share oy. Isang taon ka, oy, mura mo kagaway salig sa Ginoo. Di mandong paminaw ha. Kung ingon ana atong buhaton, apektado sad ng uban in town. Oy, maapil ba? Kay sama ana magsalig na hinuon nimo, di na lang gid maning kamot. Unsaon ang pagkaasinso anak nila kung magsige na lagsalig diha nimo? Mao na nga tabangi sila kana igo-igo lang sad. Aron sa baning kamot pud sila kay moabot ang panahon nga magsalig ra gyud ng tanan. Unyag mawa na kas kalibutan simba kung makunsa na malala sila. Maghikog sila or mangawat na ba hinuon. Ay, sayop sa diay nang mutabang tari nung Dili. Uno aron man diay na. Pero sayop manggod ng klasyas pagtabang good. Parehas na sa tao nga wa gyud makaon. Naglisod siya pagpakaon sa iyang pamilya. Di maayo nga ikay mubuhi nila. Ang imong buhaton tabangi sila kung unsaon nga makapanginabuhi. Mura bag tabangan nimo sila ba? Di paagi sa paghatag og isda kun dili tabangan nimo sila kung unsaon pagpangisda. Aron kun kanang mahitabo na kamao na sila. Mabuhi na sila kay paano man silang mangisda. Basta ako no, di jud ko uyon ang imong style kapuyag yun. Day, Gloria, sagdi lang ikaw ba? Imong kanta, imong nga Gloria. Nya. Ha? Gloria an excelsis Deo. Buutan kay nang kanta. Ang kanta buutan ako di man. Ay, ikaw, buutan saan ka? Oy, kabida. Importante nga makatabang, ta? Bida, oy. Mas bita ka, man kita matabang niya. Kaysa kita itabangan ni noon. Naunsa man taong ka, ay. Kita may dunay na, pues, mutabang ta sa atong isig katao nga wa. Pablo. Tablo. Pre, tabla, may buntag niya, pre. Oh, may butag, pre. Unsay ato, pre? Kining
pila man di ay... Ah, masay pila, pre. First time pag yun mo dool na ko. Ikaw, first time ka ni dool na ko, no? Oh, mauna. Pilam yun, money mo, be. Kana ko yung tanan mo. Bay talaga ito. Ngano lagi tao, ron sa blima First time lagi. pag ginay na ako, mudoon mo, pre, o muhangyo ba? Kay, Oh. pait talaga tao na mo, Oh, pre. sa lagi problema ni mo. Naputlan may tubig hapon, pre, niya karon kuryente na sa... Oh, Bawa nga, miduo na lang yun ko ni mo, pre. yun na. Pitig makahangyo ni mo, pre. Amo ni akong gingon ni mo pag-usap. Pila may beranan ni mo? 2,000 kapin, pre, Sa kurinti? sa tubig. Oh, sa tubig pa na. Pila pa rin kurinti? 3,000 kapin, pre. Oh, kada ko. Duha manggod kabuan, pre. Maubitaw nga. Naputlan yung taon, mi, pre. Looy ko ni mo, pre. Pero na ko yung kwarta, di ba, pre? Taon, kabot 3,000, pre. Kana lang, pre. Mangita lang ko kipunuan Oh, na, yan, pre. di mo ni kabot, ha? Okay ra ka? Okay na, pre. Mangitaan ako nung ipunuan na. Oo, sige. Mauma ka. Salamat ka, pre, ha? Dara. Kining apililag para pliti diya, pre. Oh? Para di ba makuhaan yung gihatag na ako. Apakapinilag pamliti diya, pre. Pila ka yung mga plite, pre. Bisag 100 lang, pre. Oh? Dako plite, ha? Mahala rin yung gasolina, no? Dako rin yung plite. Oo, kuwang na, pre. Kaya mag-taxi man ko, pre. Bangos ka. Pero suwayan ako og habal-habal, pre, kung mahimo. Sige. Suway, maghabal-habal. O di, mada. Pag-tricycle na lang. Unsa naman sa ding imong kalaki, tablo? Ay, unsa man taon ka rin? Unsa to imong gihatag ni Tasyo? Unsa naman taong ko eh? Imo lang ipanghatag ng imong kwarta. Sige, pamunitan na. Dahil ay lagi ko na taon. Ay imong naon nga nakatabang kasi mo isip Pero ka di tao. lagi na mutabang ta ka ng sobra ato. Nya kita na sa mga inahangla, naan na sila nga anda mo hatag na to. Ay, hunhuna sa taon ka na. Ikaw ba? Saon ta? Imo hinangol ng imuha, ha? Hinangol ng imuha taon, umingon ka niya, anak. Pasabot ka hangol ko. Hangol kong pagkatao di ay. Kumingon nga ikaw. Ikaw nagsulti, ana, ha? Oh. Sige, ako hangol tanawon ta. Inig-abot sa panahon nga kita na magkalisod. Paningla niya ng mga tawhan ng imong gipagtagaan, ha? Paningla gina, ha? Day! So kad adto nga nagkalalis mi, wala mi maayong buot tungod adtong pag-ingon niya nako nga naghinangol ko nuko, nalain ko. Wag gyud siya makasabot sa kung tumong. Unya, Asa man ta, day, ha? May paliton pa ta? ay magpalit tag bagong map, uy. Guba na kaya atong map. Mag-apilan sa tagsilhig na lang sad. Uy, agoy, wala. Nagsil rin naman siyang biro, day. Sunog na sad. Kaluoy tao sa sunugan. Asa ka dapit ang sunog, no? Pero ang maingon sa lugar eh. Tanawa ko ng cellphone na yung asa ang sunog taon. Namag yung post na. Kulbaan rin ako na. Bitaw, hasta ko gikulbaan sab ko. Ala. Hala, murag sa ato man ang sunuga, dog. Ha? Magdali to, magtawag kong taxi, dali. Day. Modeng murag gikulbaan mi kay ang amo di ang lugar ang nasunog ug dako kay ang sunog naapil gud among bahay unya Ginoo among bahay naugdaog yun. Day! No. Pinadakuha na yung sunugan eh. Pre. Apit yun masunog ang mong bahay, pre. Ha? Apit yun maapil ka mong bahay kasunog. Bakit? Ako may pre. Ano ka? Ikaw no sobra ka na kay Sananda? Lakilag pa ka diha. Kung man masunog ang inyo, o man gano'y mag-ingon diri ang among bahay na ugdaw yun. What? Oy. Bayri to inyong gihuwaman sa kumbana ha, bayri to. Nasag ka, hapakunti ka diha ron. Ano duol-duol man ka na mo? Unsa di problema ni mo, pre? Pre. Mga tapunin mo tabang, pre, kay Unsa, pre, ha? wa man ko'y kuryente tungod sa mua kay nasunog unya. Wa ko'y kapalit og kandila, pre. Bisag gasa lang unta para lang parilya ba. Ilom di ay. Sunugong ko na yun yung bay. Oy, naunsa ka man. May rason pa kang mga yung ginabang. Baga agad ni Mugnaong. Wala masunog ang inyo ay hanggaw. Ari naman nung kamangay na mo ginabang nga nasunog maning amo. Sunugong ko ng naong ni mo niya. Di ta ko mare. What? Dahil niya.
pre. Sinsya na kaskusawa. Sunugan sa taon mi. Unsa. Sinsya na gyud kayo, ha? Sorry, sorry kayo. Saon nga, waman ko may bawo nga. Naapil di kasunog ang iyong bahay, pre. Okay na, pre. Wala problema. Sige lang. Ako lang ni sikreto. Dahil 200 so para palit kandila. Kas, may palitan ng 200. Aron mo ay isunog sa inyong bahay niya pagkahuman dool day namo. Dahil Gloria. Unsa to, Pablo? Ha? Pahilumon ko nimo? Wa ka maguna-una, ha? Kung unsaon nato ni Ron, ha? Unsaon nato ni? Dahil. Paningla tong mga tao nang huwam nimo, ha? Paningla gito. Di gani ka kapaningil adto, ay na lang pagdahong mo paulit ako sa tua. Ilan sa kuli de, kinasunog pa man itong bahay. Paraw ka mo. Mo ni among problema ron, kay nasunog ang among bay. Wagi usa nga nitabang namo. Labi na tong gitabangan sa kumbana. Wagi nagpakita. Naauntay usa si Tasyo pero imbis mo tabang nangayo man gihapog tabang namo kay wa kuno sila palit kandila. Mo ni among problema unsaon ni namo. Mapaningil pa kato namo katong mga tawo nga nanghuwam sa kumbana. Unsa among buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Gloria. Good morning sa mga mama nga pirmi yung nipalit sa tondon tempet ablia kay taas ang energy sa mga bata happy sila pirmi niya gawas anak palit sa Diamond Yema o BM special sa Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch kay lami Tino na lami kay na atong Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni isum Ate Pres Okay, ang sender na to karong adlaw Gulyat. ang ato ang sender kini si Inday Gloria si Inday Gloria Ate Pres kanang iyang bada buutan kay ba hinabang kayo bisang nasunugan taon sila iya gyud tabangan yang silingan mao na nakadiferensya ni adili man na diferensya Ate Pres no kay tabang ka pero ang nakasakit kay bisa nasunugan na sila wa na gyud tabang gyapon nya naningil taon si Gloria nangayo sa taong tabang sa ilang mga gipagtabangan wa gyud ni tabang bisag usa Ate Pres wa gyud mao na nga ningon ni asawa nga di lang sa kumuli ri sa tua kay kuan grabe na kay ka di ko kasabuti man siya ayaw lang sa uli de kay nasunog pa man atong bay wa man lang siya buhat taon Walang gapon? wa gyapon unsaon man di mao ni problema ang Gloria Ate Pres Way libog, no? Problema mao ni ang problema nako kay nasunugan na mi sa Mumbai way usa mitabang namo labi na kadtong mga gitabangan niya wa gyud na pagkita maunta nauntay usa si Tasyo pero imbes mo tabang dangayo pag yung tabang kay bisag wa masunog ilang bahay at Nangayo pagapon? nangayo kay wa kuno siya palit kandila kay Unsa ba siya? Uy nga, ganda. Nasunugan yung kipangayuan. Unsa siya ni tawana? naunsa man taon kuan Na, abi ni mo Gulyat, na ipanultihon nga, charity begins at home. mao na siya No, pero, okay raman kung mutabang ka. matabang ka kung sobra Mutabang na ka. O, kung naay ikatabang. Unahon. Oo, unahon. Pero nagyo'y tao nga ina natin, Pres, kada malumo kay Oo, kasing-kasing. nga bisag, wa na gyud Tabang yapon. tabang ng gapon. Wa man gapon tay, okay raman na, no? Iya man sana, pero, Pero matod pang Padulciano ubod, nga mutabang yun ta. Nga, kinahanglan yun ka mutabang. Kay sa unsarot, sa gahapon, ang kuha natin, Pres, katumang Good Samaritan. Mao may Ebanghelyo gahapon, ang Good Samaritan man. Mao na nga, mabalhin na raman nas Padulciano dito sa Compostela. Kamong tagaliluan, adtun sa simba Compostela. Mao na nga, daay, balhin si Padulciano sa Compostela karong Agosto 5. Naana siya dito, Ate Pres. Mao na nga, tabang na ta. Bisag, pero kanang nasunugan, sobra sa kaidong. Wala man kay imuha doon. bitaw, ayaw Sa, kanang ingnalan sa nga, inig makabaro na ko, pre. Tabangan, mo bam! Asam tang basa diya. Ang una na ko'y paambit Gulyat, dili nini atong sender, kung dili ka ito magkitabangan, kay kinangla makadungog sab sila. Bitaw, sige. Alang sa mga kitabangan, nga bisan o kamuwa mo masunog, kunya inyong pagyuag tabang, mao'y nasunugan, paminawa ni ninyo, ha, naraay. Iksudo
23, versikulo 12. Kana, murag nindo bam. Pagtrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw. Apan ayaw pagtrabaho sa ikapito. Ito. Amoy pong. Ah. Karon, Ting pahuway man. kani sa mga wa masunog nga tuwa na ngayog tabang sa nasunugan. Kare, ari na nila ni mga nasunugan nila ni Ma'am kasi nga nato Cinderella. Si Day Gloria. Okay. Ma'am Gloria, na ako'y ipaambit ka mo diri sa Jeremias 29, Okay. versikulo 11. Mato pa diri ay, ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyong mauswagon inay maalaot og paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. Kani mo'y nindot, kay kiniling mo sa mahitabo itong kinabuhi gulyat, niingon diri ang Ginoo diri sa Jeremias nga siya mo'y nagsayod sa Sa mga tanan. plano. Doon na rin siya plano na to. Mabitaw, bam. Pagkuan, katong nangutana ang mga tao nga unsaon pagampo sa Ginoo. Ayo, kanara amahan na mo na kasalit ba or to yang gitudlo. Dili magampo ang taas kay pagampo kay paradunggon kay ang Ginoo. Kay bawo naman siya kung say. Kay bawo na. Oh, kay bawo na Kay tanan. bawo na po, unsay na asi mo. Nay masumutok Sa imong imong nauna. kasing-kasing. Oh. Dili na namin still mawitaw si Bambina ti pres nga sige pa ba kagluhod ron bam gikan sa pultahan sa Santo Niño padung Kung sa altar. makalugar. Kung makalugar. Oh, mao na nga. Mao na inaana ra simple ra kayo atong pagampo, di kayo magdaghan batag pagampo. Kinahanglan sa ta magrosary gyud noon. Og madag kada gabi magrosary ka. Buhat ta. Pero di madaan am gyud nay kahigayunan nga maka-absent ka pero nay kahigayunan nga maka-rosary ka, rosary gyud. Divine Mercy og chaplet sa God the Father og rosary. Okay, Balik ta sa Cinder kasi nganlan. si Ma'am Gloria lagi. Ma'am Gloria, ayaw kabalaka kaysa akong nabati isang sugilanon gulyat, dako nimong angek pasalamatan sa Ginoo nga maayog batasan imong bana. No, tinuna. Kay nga gingon man sa Biblia, pagtigom og mga bahandi nga madala sa langit. Ayaw pagtigom ang nang dili madala. Kay sa langit wanay mangawat. Kining iyaha imong bana talag sa onra. Salamat nga nakaangkon ka na kay sa perting daw wa may mga silingan nga mutanaw nimo utang kabubuton kung mutanaw sila pan pung palagi sa ato mga katigwangan labi na sa mga probinsya sa Oslo giingon sagdi lang kay gilista man sa dito sa taas. Apano daw tingin mong gulyat ang pagkampo dili man still nga tason. Di bestil tason. Ang mga namon rana ka sa langit pagdagon mga tanon. Nga naman. Di tawag laki. Giyon sa gipa ampo ka? Pertigyo mo buha gulyat. Nga naman. Sinya sa nga to dito. Si Mudlay itudlo. Oo nya. Masundon ko dito. Si Mudlay yan. Sunod sa Isunod ko! Salamat mo dahil dito naman noon. Kala ko ang pasultihan.